Uy, may buntag, natadri ron sa balay sa kumama, nara kita ka kumairo tuwa dito. So, kadiyot lang ni nga vlog karon, ligo na tong iro para kita mo manglimpyo ko kay pauli na kumama, bahapit na siya mauli kita mo sa kumama, di lipay kay ko. So, suko siya gamay kay hugaw dayang yun, taas-taas ang sagbot, basig na tayo makitaan bitin ron ba. Pero paila-ilahon tamo sa kong iro niya, dili ang kay kung mag-istorya daghan kay basig ma-boring mo ba. Pero daghan man sa nangayog shout out niya, mag-voting man may karong Sabado, mag-vlog sa kuana. So dito na ako mag-shout out. So sige, ligo na tong iro. Sige na taas ron. Mao ni si Kobe Biljan Malinois ni siya. Ya si Easy ni kining itom ba. Labrador na din kini Sydney ni puti akong bibilang ga di ba. Yan na akong isa kagang may iro dire. Talala dara kita mudra. So lipay na sila, kita kang kaligo na kayo sila. So ato ang lipay kayo mo kang iro. Sini. Fetch. Oh, lipay kayo sila. Yeah, wasla kabalo ba wasig na bitin diri kay taas kayong sagbot. So ato na sila ligo na. Sige. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo. Kita ka na ako mairo ng ligo sluyo ba niya pag gumba nagtanaw-tanaw ko sagbot di ba nag-ingon ko basi makakita tag bitin ba. Kakita jud ko bay? Adyo bitin diri ba? Tanaw na to ako na to. Asam tong bitin na diri uy. Asa naman to diri dapit. Ay nara. Tik lang. Unsara ni siya. Kanang corn beef. Basig di mo kabalo ganahan ko corn beef. Gikan ning Pilipinas ha. Mao ning best friend ako. Kanang gutom dali ra lutuon corn beef. Wala ko gi-sponsor ani pero love na ko ang corn beef ha. So kung dalon ko niyo pasalubong dire corn beef ha. Sige. Sige kita mo na ako mayroon ligog dagat. Wala man ko'y kanta ani pero basig day gusto mo makadungog sa kong tingog, lipay kay sila oh. O sige, love you. Mao na tong last ambak nila. Kita kang langoy-langoy pa ni sila sa kakuha ni sila isaka dris taas ron. Pero human na. Istoryaw na to itong igsuon. Ay ako ang igsuon dahil dili man ninyo ha. Pag human kay pailailahon sa tamos mga gagmayng iro ba. Di man to man nagaligo itong mga gagmayng iro. So ipuson sa ako ng mga palanggan ako. Kaon ako sa taas. Kita na taas ha. Sige, naatas sulod sa kubalay. Kita ka natin. Asa mo to? Gagmayng iro oh. Si Talula man o si Daisy. Pero akong pangutana ani. Kung kabalo ba niya akong gisuon na niya, atog tanaw na nag-charge naman siya sa akong cellphone. Ay sayag cellphone sa akong kwarto. Kaya nawala na sa niyang charger mga ni si Twinkles. So na ako'y pangutan na niyo ba? Unsa man na? Wag ka na hadlok no. Pero ato arang paborito. Corn beef, di ba? Dili di ay? Dili madani mo imong paborito di. So naman daw last akong gusto ni Ingons ko unsa man. Goy. Pero sige, wrap up na ni. Kadiyot ra ni nga vlog basig mangutana mo ngano akong gipangalan sa vlog Philippine Dogs. Pero kini may error ako gikan ning Pilipinas, nya nakanhes la dre. So maglag-lag sa misa kong amigo. Kita ra ta sa sunod vlog. Ayaw lang yung kalimti ha, nga lab ta ka, maski nga nag-lab si mo ha, ako nag-lab ko si mo ha. Sige, kita rata sunod vlog. Kaya basig mangutana mo ba, basig mo kailan ako, akong Facebook Christian Middleton ay add ko dito, basig dahil chat tag, ila-ila ta, barkada na dayan ta. So kung wala mo kadungog ato, Christian Middleton, nasa sa description sa ubos ha, below nadra. So sige, mauna dyan ayo.